Balik ta makasama diri sa tuang nga pagkulo kabildo karong buntaga. O niya kanang naang samtang nangapi mo diha mga sukindig paminaw ha. Ato ang ipalaman ning ato ang ituslob sa kape ning atong gisgutanan diri karon ha. So gahapon, gahapong adlaw mga sukindig paminaw, daghan kaayo ang mga kanang panghitabo no didto sa kauluhan. So mo na nga pero ang mga tao, kita nagatang gihapon ta og unsa may kalambuan ni ining investigasyon mga sukindig paminaw sa tuang nga flood control. Kay purtin dako ang budget sa gobyerno gyud ang nabutang diha mga sukindig paminaw. Nga angay unta ibutang nas mga tambalanan, ipalit mga sukindig paminaw kahimanan sa tambalanan sa mga probinsya, o baka ibutang na lang og himuong farm to market road pay maghimo karsada dito sa mga kabukiran, malipay pa nga makaigsuunang mga kabus ato mga mag-uuma in town, matabangan ang ato nga mga farmers sa natad sa agrikultura o ato mga mangingisda baka apan tuwa gyud nila gibutangag dako kay pundo dito sa flood control project unya nahimo ra nga daghan man kay mga ghost project. Sunan ka congressman nga naminaw na to atong mga staff. Makaako ra mo nga daghan kay naglisod sa inyo nga mga probinsya. Sa inyo nga distrito daghan naglisod nga mga kaigsuunan natong mga pobre in town. Ang atong mga tambalanan way saktong kahimanan. Gawas ninyo nga mga politiko kay og magkasakit mo adto mo sa private nga mga ospital, adto mo sa mga mahalalon nga mga ospital. Apan kaning budget sa flood control og didto pa ninyo na gidapat mapuslan sa mga kabus. Malipay ang mga kabus. Apan di agyo nila sa flood control kay di ay murag sayon kay kawaton tingali gyud ning kwartaha. Unsa man ang hitabuan nga karon mga sukihuman sa suna no ni Presidente Marcos mga sukindig paminaw daw nalasay naman ang investigasyon sa flood control dinhi sa Blue Ribbon Committee. So gahapong adlaw daghan kay ang mga nahitabo. Atong usang adlaw katonto ang upat ka mga ex-marines ang niatras no sa ilaha mga sukindig paminaw nga kanang naang testimonya. Nga kuno kanang naang nga niatras sila kay may ilang rason ato'y padungog ron para kamo gyud mismo ang makadungog kita mismo makadungog kasamang listo. Ato ang ipakuha na ron. Onya si Senador Erwin Tulfo ni adto sad mga sukindig paminaw sa ombudsman. Sila ni Senate President Win Gatchalian kay ilahan na makasama nga tugyan dito ang investigasyon. Sila na kuno mag-imbestigar. Ayaw kusik-kusiki ng 25 milyones inyong budget ya Senado. Mayo man ang imbestigaran unta ang flood control kay daghan paghihapon nga makontraktor, daghan pa nga mga congressman nga nahimong kontraktor nga wa paghihapon ninyo matikdul-tikdulig imbestigar. So muna naghapon ay di picture nga kanang naang si Senador Erwin Tulfo, dito si Erwin Tulfo og si Senador Win Gatchalian, nya dito si kanang naang Boying Rebulya, no? Aden na kane. Mo ang picture tanawa Senador Erwin Tulfo, kane og si Boying Rebulya. Si Win Gatchalian. Grabe oy. So pag-ingon nga patag, sige dire, ako'y mag-imbestigar anak. Nisugot ra pod mo. Unya si Erwin Tulfo wa gyud makatambag si Rafi Tulfo nga mananambag man unta ni si Rafi Tulfo. Nga ayaw lang tol. Ayaw lang nila dito og kuan na tol. Kanang ombudsman tol at least doon na tayo separate investigation tol. Mag-imbestigar ang ombudsman. Mag-imbestigar pud ta dili ato. Kay lahi man ang pag-imbestigar sa ombudsman para filing sa kaso. Ang investigasyon mga sukindig paminaw sa Blue Ribbon Committee para makahibalo ang mga tao, mahibalo ang mga tao unya for aid of legislation.
Dili na pariyog function Erwin Tulfo. Para doon na mo'y usbon diha, doon na mo'y makitaan nga mga balaod, nga dili angay di ini, or angay ning himuan og balaod, kana. Nya karon inyo nang itugyan dito. Dili ka maka-imbestigar kay, ngano mang di man ka maka-imbestigar? Kay apil kas malita, kana pangutana lang, ha? Kana pangutana lang ng ato, ngano man magduda man mga tao. Inyog yung giilog dito sa grupo nila ni Senador Marcolita, Senador Alan Peter Cayetano, ni Pia Cayetano ng Blue Ribbon Committee. Inyog yung giilog kay kamoy mag-imbestigar. O sa may na resulta karo wa man lagi mo investigasyon hangtod nga ni inyo na nang gihatag dito sa ombudsman. Kanus ara man na nahimo god nga ang Blue Ribbon Committee na nga kanana nga maabot sa ombudsman. Naunsa bang kalakiha taw? Tanawang naong ni Boying Rimulya. Sa to kana tanawa, tanaw kay ana hunong sa kasaman sila kana diya tanawa ha. Ang naong ni kanang naang Boying Rimulya mga sukin tigpaminaw pagkadungog niya nga sila na maoy saligan sa investigasyon sa flood control. Muraog kana bitang muraog ganahan kang mukatawa pero dili usa ka mukatawa kay basig mabuking ka ba? Tanawa ha. Pero si Boying Rimulya way sa diha dapit. Ngano man? Dili man na niya kuan kanang naa nga pwede man og dili ihatag og ihatag mas maayo malipay sa pero kani si Erwin Tulfo og si Win Gatchalian ni adto dito sa murag sa opisina man ni Boying tingali. Nadto dito unya. Inom lang og kuan na para picture diha so inom lang kunuhay og tubig, tubig nga tubig nga init-init gamay. Unya kanan dunay gitaguan bang kalipay. Amo na ingon nga dunay gitaguan kalipay si Senador Boying Rimulya kasamang Nestor sa diyang iyang nadungog nga sige itugyan na namo ang investigasyon sa flood control. Lipay si Boying Rimulya. Oy ngano man? Si Boying Rimulya na maoy bahala kinsa iyang pasakaag kaso. Ang kontrapartido ba or ang iyang nasukan sa politika o kinsay bahala na lang o kinsay mapasakaag kaso nga naman kung imong itugyan sa ombudsman pwede pero tanawa karon kinsa may mga taong gikasuha sa ombudsman kontrapartido may unta dito sa Blue Ribbon Committee kay makadungog ang mga tao maka-evaluate ang mga tao kinsay nagsultis tinuod kinsay wa kay makita na to sa publiko. Oy, wa man na kuan man, puti mag-itlog nila. Unya karon ay. Tanawa, ang kadton to ang upat ka mga malita boys nga ni withdraw. Ang katong upat ka mga malita boys nga ni withdraw. Unsa may kuan nila kanang naang tanawa ha ato ko nang paminaon sa atong malita boys kasama Gerald Be. Tanawa ni malita boys sa ato lang ning kanang naang credit sa kanang na GMA mga sukindig paminaw kay sila may nakakuan ani dito. Ang GMA mga sukindig paminaw dito sa kauluhan. Ato i-credit naman ni mo ne tanawa ha. Nagtanawa ha. Grabe ang covered silang naong. Tanawa mo ni ang upat ka mga malita boys nga ni baliktad ni bali. Unsa may rason? Ngayon ni baliktad man sila. Ato paminaw nagasamang ni Storbe. Kani. Sige, okay. Magrikanta mo ma'am at para mabinabawi na po namin yung mga unang salaysay namin. At gusto na namin pong manahimik dahil sa ngayon ay tad kami ng mga kaso, mga banta sa buhay namin. Kaya pag-isip-isipan namin na binabawi na po namin yung mga salaysay po namin. Bakit niyo gustong bawiin? Hindi po totoo yung mga ibang sinabi na po namin. Binabawi po namin lahat yung unang salaysay na nagatid namin. At hindi totoo po yung sinasabi namin sa unang sinumpaang salaysay namin. Doon sa sa salaysay namin to sa unang salaysay po. Sa affidavit. Yung hindi totoo yung sinasabi namin. Bakit niyo ngayon sinasabi na hindi totoo? Pero noon kasi pinanindigan niyo eh. Parang naguguluhan pa kami noon. Tapos ang nagawa ng
affidavit namin po ay hindi kami po. Una kasi dyan, ma'am, may mga pangako po sa amin. Oo. May pangako. ng pinansyal na sinasabi nila po na pwede na po kayong hindi magtrabaho ng 2 taon. Tapos, meron pa kayong security sa pamilya niyo. Nakapalit ng ano? Kapalit po sa ginawa namin na joint affidavit ko. 3 sa humarap sa akin ngayon. Pumirma ng affidavit so mo ni sa magkasama Office of the si Kuan ha. Kanang na ang ato ning i-courtesy no, courtesy lang sa GMA dito sa Kauluhan. Nga maoy dito sa ni Kuan la kana na ang ni adto mga sukindig paminaw ni Maris. Umali. So mo ni kasama ni Store nga tanawa ha. Unsa may ilang rason ngano man nga ni baliktad naman sila. Tungod kay daghan kay sila hulga nga nadawat. Gipanghulga sila unya kaning tuloan ni nila. Mauni mga sukintik paminaw ang nibarog. Batok ni kanhi House Speaker Martin Romualdez. Kaning tuloan ni. So kining tulo mauni ang gikuhaag testimonya sa ombudsman para kasuhan kuno o kasong plunder si kanhi House Speaker Martin Romualdez. Pero unsaon ta man ni ron nga nibali naman eh. Unsaon naman nga nibali naman eh. Ang ombudsman 40 pundo gaya naka-file og kaso. Nauna pas Marculita, nauna pas Jinggoy Estrada. Gasigil lag ingon nga ang ombudsman nga malapit na. Malapit na kunong kasuhan pero wala mo ingon si Remulla nga hinog na ang kaso ni Martin Romualdez. Wala siya moingong hinog na. Ang iyang giingnan nga hinog na ang kaso kan Senador Joel Villanueva o kang Chase Escudero. Pagtanaw dito kay hinog naman nutong ni Balitok. Pagbalitok karon mga sukindig paminaw balik ta makasama diri sa tuang pagkulo kabildo karon nga buntaga. Straight to the point. Oniya ato nga i-check no nga ato nga mga kaubanan sad nga mga radyuma no karon taon makasama apan sa dili pa ato sang hatagag pagtagad kay kanang na ang kadtong tuang mga pulis ba kaning ex-marines kadtong mga ex-marines mga sukindig paminaw nga gipandakop gahapon pulo nila no katon sa mga ex-marines pulo nila kuan 18. So 18 man to ni withdraw ang upat. So 14 na lang. No 14 na lang ang nabilin. O niya niingon ang kaning ni ang mga ni ex-marines nga kanang na ang sa 14 mga sukindig paminaw pulo nila ang gipandakop human malutsi og warrant. Giwarrant sila tungod sa pagpasaka og kaso nga perjury kaning pagpamaka kuno og ingon man usab cyber libel. Straight to the point. Nga dunay cyber libel mas nauna pa og ka dakpan sila nga nibarog mga sukindig paminaw sa o kinsay nakadawat sa mga malita nauna pa sila dakpan kay sa mga flood control Amon ni intaon nga ang upat nahadlok katong upat makasama nahadlok intaon nga madakpan sila o niya usa sa makauban nila naingon niya giofiran pug kuno sila og kanang 20 ngadto 25 milyones para nga mo baliktad mo nay aligasyon sa usa sa ilahang nga makauban nga wala mo baliktad. Pero kanang na ang dito man ni sa kuan sa man ning kalakihang nagkagubot man ni sila kagabi ato kuno tan-aw ni sa kadiyot kay mura nagkagubot ni sila kay kanang na ang giharangan kuno doon na nagbagulbol taon to sa Atty. Baligod kay mura gilisod sila ba so nagkagahapon gipalusot ang warrant gahapon Biyernes o niya sayo kay sila dito para nga mupiyansa unta para dili ma-detain ang kani mga ex-marines dugay kay giproseso makasama gusto gyud nila nga ipa-detain ngano may nagkagubot mani ang katong kuan muni ang pagdakop na ni og pag-release ni sa mga ex-marines abi kuno ba to kuno paminawon na kasama Gerald be nagkaguliyang man ni sila nagka-tension man nila muni la kuy Inaharangan nila. Sus, buta tama nila. Inaharangan nila. Hinaharangan nila, ginigipit nila. Ginigipit nila. Tanawa
Ginigipit nila yung ating Marines. Ah, O muna mga Marines. ginigipit nila. No. Ito mga ex-Marines. Pati yung mga gwardiya ng ospital. Pinagsabaho nila. Lakuyawa ni. Ilang gikuan yung maayo di ay. Ayun na. Sus nga naman yung Ay, bilis kuanang. mo ba kayo dyan? Bilis, kabila. Saan? Lah, Ay, ito. Bilis. muna ka to mga ex-Marines sa gidakop nila makasama o niya. Pasok! Pukpukin ko na! Pasok! Bilis! Nakasakit sa Oscar! Bilis, bilis. Nakasakit sa Oscar! Pasok! Oh. Okay na. Ay, dito! O niya ka to mga ex-Marines town. Oscar, sige na, Sir! Tara na! Tara Ala. na! Sige, bilisan mo! Wala na! Teka, wala na iwan? Wala na! Tayo naman nakasakit dito eh. Nabiha, gubutan nila dito, no? Wala! Hala, grabe yung paghampas nila. Ang lalaki ng mga katawan, mga hayop ka. Lah, Isinay, pukpukin ko nga. Pukpukin ninyo. Hala, ang laki ng katawan. buta nila, no? Yung isa, pinula ko yung unang Ako lang, pinuputa lang ako. Ayaw ko ako. First time ko nakabangkag ako kay Lawas. Kaninong kalo kayo yung nakilaka ng pipigilan. Hindi naman namin yan. Ipicturan lang. Grabe. Gago ka. Nasa public hospital ka. Oh. Ang ngalan nila, hindi tayo lahat. Pinupok namin. Sinusundan na natin mga kababayan yung ating mga Marines dahil nga talagang gusto nilang gipitin ho yung ating mga Marines. Hindi naman Oh. pwede kasi Kanina ayaw ho tayo padaanin habang lumalabas yung Marines kaya nagkaroon ng komosyon doon sa labas ng Las Piñas District Hospital mga kababayan. Oho. Grabe. Sabi ko nga doon sa pulis, Sir, kaya nandito kami. Baka mamaya kung baka maligaw kayo ng daan. Oh, sumali ang pag atong murag katuning pagkandak og medical examination. So, ayaw na nilang pakawalan yung ating Marines. Nakatikit na. Delikado yung ano nila kasi Oh. Sa dakpan ha. Alam natin kanina talagang bubunutan ng baril yung yung security kasi nakalustaw, nakipagtulakan din tayo eh. Oh. So kuan sila kanang na ang katuning sa pag medical examination nila kay gidakop man unya procedure man na, no sa atua makasamang kapulisan nga once dunay madakpan ipaubos gyud sa medical examination ay pa-medical nimo dito. So dito di sa tambalanan sila bot na nga mugawas kay humana giharangan kuno sila. Ha, giharangan kuno dili kuno pa gawson dili pa ha, so man kalaki no naa may mga kani mga pulis ni escort ni nila tingali dito. Ha, bikono katong paggawas nila tanawa ko na to kasama Gerald be. Katong paggawas nila ba nga mga sa may nihara mga gwardiya mo iniharang. Ha, bikono to kuno katong pagsugod gyud dong ha. Katong pag sugod gyud sa paggawas no sa kanang naang bi kana kuno katong to kani mo ni ang pagkuano kana na may mga gwardiya lagi. Unya mga gwardiya time pa ha kay alangan og mga gwardiya mo imuharap. Ang mga gwardiya mo ni harangan di man nila paagion. Ha? Kaning ex-Marines nga nahumana man kaha ang ilahang kaning ni ang pagpahigayon sa medical examination. Nabi ko no kanino nagkuan dito oh. Nagtinokmuray sila oh. Nakana oh. Ayun na, inaharangan nila. Inaharangan Asa nila. mga gwardiya? Ayun na, inaharangan nila. Inaharangan nila. Inaharangan nila. Oh, tanawa ha? Inaharangan nila. Inaharangan nila, ginigipit nila. Oh, ginigipit nila. Oh. Sus, tanawa oh. Binigipit nila yung ating Marines. Ah! Oh, mga Binigipit ex-Marines. nila. No. Yan. Yan. Pati yung mga gwardiya ng ospital. Pinagsabaho nila. Sus. Oh. So muna may gani kinain nakadaghan nga mga kuan. Yawa Ay, ni bilis mo kuan dyan. ano? Bilis, kabila. Saan? Ay, ito yun. Bilis. Ay sus sila. Pasok! Pukpukin ko na! Pasok! Bilis!
O nagkipit pasa mayo pasudlon gyud pasudlon kay Pasok! Oy, Okay na. dito! kuyawa aning ko ana no. Ay, sige na, sir, tara na! Tara na! Sige, bilisan mo. Wala na! Teka, wala na iwan? Wala na. Tayo naman nakasakay dito eh. Oh. Ay, ka na masabi. Pasukin mo! Wala mo na! So mo ni ang katong pamedikal sa pulo ka mga Marines, ha? O nga ipamedikal unta dito. Wala, ang laki ng katawan ng ano. Yung isa, pinula ko yung unang mas sa akin Pinukong doon. talaga ko na ayaw mo na. First time ko nakabangkat ako kay Lawas. Kaninong kalo kayo yung nakalakan ng pipigilan. Hindi naman namin yan. Pipicturan lang. Grabe. Gago ka. Nasa... O may gani ka na yung mga naka-video. O na yung mga naka-video. Nga kani mga ex-Marines nga padung gawa sa ospital, ila mga sukintig paminaw nga matod pagiharangan. Nga di man lang pagawson nga, adak pa na, gusto mo piyansa, ha? Kasama nga Nestor, piyansa man sila. Tungod aning kaso nga gipasaka bato kanila. Ha? O niya, magpamedikal sila, ha? Ikuan man sila giharangan kuno sa di pagawson. Sao man sila dito di ay, ha? O, so man ana, ang gwardya, apil pa ang gwardya ay. Ha, unsa man kay kuan ani pod? Ha, unsa man kay hinungdan yun ani ano, apil ang gwardya ug para ang gwardya o. Nay mga pulis na naluyuan ay mga pulis diha. Onya ang gwardya sad abot og gani apil ba og kanang naang unsa man ka ang gwardya nga kinsa man ka ning sinugo po ning gwardya ka? So mo ni ang kani sila, so posible nga aningon man tong upat ka mga kanhi Marines nga nibaliktad nga posible kuno nga doon na pa'y mosunod nila. Ha? Og baliktad. Kay ang ilang rason nga nahadlok sila kay sila na mahinuoy gipangkasuhan. Ha? Nga sila mga sukindig paminaw, igo raman silang ni sultis. Ha? Unta mga ni kuan ba? Pag-una. Pero nasulti kuno sila sa una tungod kay doon na kuno'y bugti nga kwarta po. Amo na nga ni testify sila nga nagdala sila kwarta dito malita ni kanyo Speaker Martin Romualdez, Presidente Marcos o mo na nga ningon sila nga amo tong gihimo kay gipasaligan gumi kwarta ato sa una. Unya karon ingon siya nga daghan naman kamay mga hulga. Daghan na mga hulga nga nadawat mo na nga gikapoy nami, nga hadlok nami, so mo kuan na lang mi amo ang bakwion to amo ang kanang ang gi kuan na kato among gipangsulti sa una, dili to tinuod tanan. So mo na nga kanang ang pero ningon ang ilang kauban ha nga kani kunong nibalikta do na kunoy offer gawas nga giipit og maayo, gawas og giipit og maayo gihulga pagyud sila do na kunoy offer nga 20 ngadto sa 25 milyones. Mo na nga nibaliktad sila. Potong ombudsman ro naguol ang ombudsman, guol-guol si Remulla ka. Naratol, gawas nga naguol makasama, naratol si kuan, naratol si Remulla karon kay kanin tulo baya, kanin tulo ka mga sa upat nga dibaliktad, ang tulo ani mauni gibasihan nga testimonya sa ombudsman para mo file kuno unta og kaso didtong Romualdez. Nya karon saon ni baliktad naman wa pa gani na file ang kaso, wa na ni baliktad na. Una ang gipasanginlan ni Remulla karon si kanyo Speaker Martin Romualdez nga mao kunoy iyahang gidudahan nga mo ni nakaingon nga nibaliktad ning upat nitubag sad ang kampo ni kani House Speaker Martin Romualdez nga dili na tinudwa na wa ko'y kalabutan. Wa ko'y kalabutan anang pagbaliktad ana nila. Ako may pasangin la. Balik ta magkasama dire sa tuang nga pagkulo kabildo karong buntaga. Straight to the point. Onya balik gyapon ta makasama ha dire sa tuang nga pag uban-uban onya kanang na ang kuyugi lang usa ko ninyo ron
Okay, so at tagag pagtagad ni kay mana nga ang uban na nato nga makaigsuunan nangita lagi sa kanang naang unsa nay resulta ba? Kaning ni ang sa ex-Marines kay lain-lain ron ang mga gibati no sa tuang nga mga kaigsuunan kay ingon magod ni upat ka mga ex-Marines nga kanang naang ilang gibakwi ni atras sila sa ilahang nga mga testimonya karon kay kadto kunong ni testify sila tong una gibayran kuno sila or gipasaligan sila og kwarta. Matud pan atong upat ka Marines nga okay na og dili mo trabaho for 2 years kay naay kwartang ihatag. Unya gawas ni ana pero kinsa man sa ihatag lag kwarta po dagoy. Kinsa man ihatag nila kwarta attorney Baligod. Attorney Baligod baka so naa manggali ebidensya siya. Pinagi ba sa text, pinagi ba sa tawag, Kung nabay kwarta nga iyaha nga videohan, di pwede na og kanang naang iyang ipagawas. Para maingon ang mga tao nga gibayran gid ito sila. Ato. Pero guwa gani, makaingon ta nga kani sila, nahadlok ni sila karon, kay mo guna kita nila ba nga wa may assurance mubarog ka paras ka matuuran. Unya ikaw pa hinuoy mapriso, ikaw pa noy kihiyaan, ikaw pa hulgaon, hasta imong pamilya mahulga pa. Unya wa man gihapoy padulngan kay ang Blue Ribbon Committee wa man sila ipatawag ining bag-o karon nga nagdumala sa Blue Ribbon Committee. Ang Malacañang wa man pud mo hatag mga og kanang seguridad ang Malacañang nila. Wa man pud mo hatag seguridad nga sige. Usa man tinuod ba ni nga ga-deliver mo mga malita na hala sige. Barugi ninyo ni kay magpailaw mi para sa inyo nga protection. Noon si Ombudsman Remulla ningon si Ombudsman nga ila ko nung gi-offeran og protection ni kuan ko no kanang ni gidinay ko no ilaha nga kanang ni-refuse ko no kasamang nisto sila nga offer. Kay tanawa nganong nagkani tanawa dili unta sila magpaulaw-ulaw. Nga magpaulaw-ulaw man sila pananglitag ni atras sila. Paulaw-ulaw man, grabe nagmas pa. Unya bisag naa sa sodag antipara, nagkalo pagyo. Sao man na to pagkailaan ni nila? Sao man na to pagkailaan ni nila? Tanawa kanini ang unya ang gipasanginlan ni Ombudsman Remulla nga kay ano man tulo man gud ani nila apil sa 8 nga mga ex-Marines nga gikuha og testimonya sa Ombudsman. So 5 na lang turon ka mga ex-Marines ang gikuhanan sa Ombudsman. Naunha ng Ombudsman. Ang Ombudsman wa pa kapasakag kaso ni recant na ang ilaha nga mga gikuha og testimonya. Nganuman, iya sa keng Ombudsman nakapasakag kaso. Nganuman nga kwan, ang kaning niya ako di ko makabaso laning upat. No, ka mga upat ka mga ex-Marines. Nganuman, nahadlok silang seguridad kay gihulga sila. Hadlok sila kasamang Nestor. Hadlok sa tingali silang mapriso. Nganuman, nahadlok magani si Escudero nga senador. Nahadlok magani Senador Joel Villanueva nga senador. Si Villanueva nahadlok magani nga hinimba kaayo, Diyos nun kaayo. Diyos nun kay Villanueva. Hapit na sag-ulo ang mga bersikulo sa Biblia. Hapit na sag-ulo ang Villanueva. Hadlok magani isang gihumutan sang kasuhan. Kayang kaso kanang naang kuana kanang hinog na. Tanawa nanuman nga na kuan man. Muna nga tanawa og ingon ka nga kaning ex-Marines wa tingali ni nagsultig tinuod di ay atong una. Di ta kabasol nganuman. Tanawa si Escudero. Tanawa si Joel Villanueva. Nibaliktad, dibalitad. Ikasuhan ba? Ikasuhan na ba? Wala na.
Tanawa ha. Unya unsa ka tinuod nga nibalik kuno ni sila kay gawas nga gihulga, giupiran kuno og 20 ngadto sa 25 milyones. Ato sang paminawon si Ombudsman Remulla be. Kay ang yang gipasanginlan ra bang Remulla, lain sa ning ka Remulla kay mamasangil dayon. Be ko na kana sa Manziral be kana be. Akit tong usadong napatoy taas nga kwando. Sige kana be kana. Kana be. Huwag mo na. Saka na natin. Some of the accused. You know what we're talking about? So you think The camp of former Speaker Romualdez, his lawyers, his strategists, his advisors, yung mga tumutulong sa kanya, kasama niyan. I wish I could give the other names, but wag muna. Saka na natin sabihin yung mga ibang pangalan. Well, like chipping away the... Oh, they're trying to do it. Yeah. They're trying to do it. They're desperate. Sir, just to clarify, you're saying po na posible na ang kampo po ni na Martin Romualdez ang nasa likod sa pag-recover ng APA? Siyempre. Sino pa? Sino pa ibang makikilabang sa pag-recant yan? Siyempre. Tanaw ha, yung gingon ha. O tanang nga unya, unsa may kuan na kanang tinuod ba nagduda ka nga si kanang Speaker Martin Romualdez maoy nagpaluyo ano? Kay tubag ni Ombudsman Remulla, siyempre, sino pa ma... Tanawa ha, ipasanginlan ni Ombudsman Remulla si kanang Speaker Martin Romualdez, nga mao kunoy nagpaluyo. Mao kunoy nagpaluyo matod pa ni Remulla. Ni ining pagrecant mga sukindig paminaw, pagbalitad, pagbali, aning upat ka mga ex-marines. Ngano man, tulo ka buok sa mga ni balitok, mao man ang gikuhaan lag testimonya sa ombudsman. So muna ngingon si Boying Remulla, ambot o kanin, dili ra ba ni drama nila? Ambot kag dili man ni drama rapot. Kiba sige drama ra kasamang nistor ba gipatuo ta nga kontra gyud si Ombudsman Remulla si kanhi Speaker Martin Romualdez. Giba sige patuyok-tuyok ra pud ta ani ba. Pero si kanhi Speaker Martin Romualdez ni kuana siya ni pagawa siya sa iyang habig sad nga wa siya kalabutan, wala siya kanang naang apil, wa say labot aning ni ang pagbalitok ni ining mga ex-marines. Matod pa niya dili na tinuod. Dili na tinuod kanang naang gi ingon mga sukindig paminaw ni ombudsman. Ningon sa nga the ombudsman accusation that I am behind the recantation of the former Marines is absolutely not true. So muna nga kani kunong giingon kani akusasyon sa ombudsman nga ako maoy nagpaluyo sa pagbaliktad aning mga Marines dili na tinuod. Si kanhi Speaker Martin Romualdez nagpakahilom na pagan pirmi. Tanawa katong katubit ang mubo ka sa Manziral nya kato ingon siya simpre kono kato ganin lang imong ipakita beto ikuan be kanay to binaon ha tanawa ha naong Remulla na daw posible na ang kampo po ni na Martin Romualdez ang nasa likod sa pag-recant Siyempre. ng APA? Sino pa? Nan? Sino pa ba ibang makikinabang dyan pag nag-recant yan? Tiaw mo na. So dunay punto si Ombudsman Remulla. Gipangutan na siya sa reporter nga kanang naang tinuod ba or duda ba ka nga si kanhi Speaker Martin Romualdez mo'y nagpaluyo ani sa siyempre. Siyempre kinsa pa may lain. Kaning sa ilang pagbaliktad kinsa may makabenepisyo ani. Di ba siya? Dunay punto ba si kanang naang Ombudsman Remulla duna si punto. Kay kaning pagbalitad karon sa mga ex-marines. Gawas nga nang hadlok ni mga sukindig paminaw or baka tinuod ng pagduda nga duna kuno 25 milyones nga gihatag para mo bali.
Kana wa pa man na ma-establisa ang mga ebidensya ana. Ang kuan lang nga pagbali nila sa to pa nakuhaan ang mga Marines nga bubarog batok ni kanhi Speaker Martin Romualdez. Ha? So, una nga unsa man tinuod bagyod nga dili na amigo si kanhi Speaker Martin Romualdez og si Ombudsman Remulla. Ha? Tinuod ba di na sila amigo or ilaha ra pud tanggi pa gisulod sa ilang bulsa nga kunuhay away-away kunuhay sila. Ang mga tao ra ba Dong Boyeng, Dong Boyeng Remulla, ang mga tao ra ba dili ra ba motuo ang mga tao? Ha? Dili ra ba motuo ang mga tao nga kanang naang kuan? Ha? Kanang naang nag-away mo sa kanhi Speaker Martin Romualdez, gawas lang. Ha? Gawas lang kung imo nagyong kasuhag plunder. Gawas lang kung imong kasuhag plunder. Og moingon ka nga alisod kayo at ebidensya mo ni mauna. Grabe sad po. Asa man nag-turn over sa ICI? Ang sa infrastructure, ang Independent Commission for Infrastructure, ni sumitir na, ni recommend na silang pakasuhan si kanhi Speaker Martin Romualdez kay duna sila basihan. Nganong nalangan man na? Nganong nadugay man na? Gilangan-langan? Ha? Gilangan-langan? Nalangan? Gilangan-langan? O giyak-an? Tanawa rin kuan ha. Tanawa rin kuan sa bato sa mabinaon tong unsay giingon sa kaubang ex-Marines kasama Gerald B. Katon niingon siya nga kaning usa kaning ni ang katong usa dili katunto ang kani ay kaning ni ang ako ang gikuan nimo ha. Kanang na akong gi-send mo nga last ha. Kani tanawa ha so ato lang ning ikuan kay gikuan ni siya gi-interview ni siya sa atong nga kauban nato sa RMN, doon na po GMA, doon na po EBS ha. Nga ni interview ani niya makasama usa ni siya sa 18 ka mga ex-Marines nga wala mo bali. Ha? Usa ni sa mga 18 ka mga ex-Marines nga wala mo bali. Unsa may ang pamahayag atong paminaw kasamang ni Sorbe? Atong paminaw. Recant yung mga kasama nyo at ang sabi, may mga ilan na rin daw kasamahan na nag-iisip na rin na sumama sa kanila. Ay, totoo po yun nung iba na magre-recount. Sila, desisyon nila yun, pero kami, buong loob namin para panindigan namin yung totoo yung sinasabi namin. Oo. Masasabi ko lang sa kasama ko, sana naisipan yung mabuti yung sinasabi nyo. Oo. Ang masasabi ko, top voluntary, top retired ka na Marines. Pero anong ginawa mo? Oo. Nagpadala ka sa pira. Sana Pira. naisipan mong mabuti yung kasama mo. Na nahikayat mo silang tatlo. Na kayo ang nag-usap-usap na bumaliktad kayo. Yun lang, ma'am. Kanino nyo sinasabi yan? To whom is this addressed? Kasama kong- Sino to sa apat na yon? Ang sinasabi Sila nyo? apat. Silang apat. Yes po. Oo. So hindi totoo na meron gusto pang sumunod. Hindi po. Sila Oo. lang po yung nagdesisyon na Yung sinasabi niya na may financial assistance na binigay sa inyo, in-offer sa inyo, hindi totoo yun? Hindi po. Wala pong... Pero ngayon, may ino-offer sa inyo? Ano yung sinasabi mo Mayroon na pong in-offer sa amin para sa kabila po. para bumalik? Yes po. Magkano? Yun po, 20 to 25 million po. Uy, dako di Per kayo. person. Yes po. Ha? Dako kayo ha? Tanawa ha? So kani siya usa sa mga 18 ka mga ex-Marines. Nga matod pa og mubalik kuno sila, mubalitad sila, dunay 20 ngadto 25 milyones kada usa. Ha? Ambot og tinuod ba niyang gisulti pero pananglitag makaproduce siya og ebidensya sad. Ha? Posible sad pero magduda man gud ang mga tao kay nganong kaning mga ex-Marines wa man nagipatawag sa kanang Blue Ribbon Committee nga si Erwin Tulfo maoy dala. Di ba si Erwin Tulfo gipasanginlan nga gihatdan sad siya og malita? Si Erwin Tulfo gipasanginlan nga gipadaan sa malita, damor siyang masuko, damor niyang ipatawag diha sa Blue Ribbon Committee. Ganong nahadlok man siya. Ha? Ikaw kasamang Nestor, ikaw og dili tinuod, suko ka gyud. Ikaw og dili tinuod, mangita gyud kag paagi nga malimpyo imong pangan. Mangita kag paagi nga malimpyo imong pangan, kay gimansahan ang imong pangan. Ha? Ngano man nga igo ra man kang mudinay, di na tinuod, baseless na, wa nay basihan.
Ha? Pwede ka mo deny ana pero kanang naang naman to yung mga picture ay gisakay eroplano, gisakay wani mauna. Ha? Na nga bakaingon ang mga tao ba nga kanang naang wa gid taon ha, way nada makasama ta.